paagi kung moadto tag Manila, pwedeng makaadto dito by plane. Pwede sab by boat. Pwede gani by land. Isultian ko nga kaniadto daw, kamo nga taga-diri, maka-validate ni ini, na ay pantrangko bus. Moabot, kay pwede nang magbus paingon sa Manila. Ang naa sa signboard, Pasay City o Manila, muna'y nakabalandra sa signboard at ubangan sa bus. Gani, bisag kung tuyuon nimo, pwede ka makaadtos Manila by bicycle. Bahalag 1 month ka moabot dito. Pero pwede na kung imong tuyuon. Daghang paagi kung moadto kag Manila. Apan mga igsuon, kung gusto ta nga makaadto sa labing mahinungdanon nga destinasyon sa atong kinabuhi, unsa man kini, nga makaabot ta sa balay sa amahan, kanang gisulti sa atong Ginoo, nga makaadto kita sa ginghariang langitnon, nga maoy atong kabilin, sumapa sa kasulatan. Walay lain Diyod nga dalan o paagi, kundili pinaagi sa atong Ginoong Hesus. Kining maong Ginoo nag-ingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Iyagong giklaro, walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Ato ning timan-an kay walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Daghan baya pong mangangkon, daghan gani pong mangilog sa lingkuranan sa atong Ginoong Hesus. Ngawa po ko na'y makaadto sa langit kung di mo agi niya. Pero kini manggiingon sa balang kasulatan, Juan 14:6, nga usara gyud ang atong agian kung dili walay lain ang atong Ginoong Hesus. Sa kasaysayan sa atong simbahan, ika-266 Pope na si Pope Francis. And never bisan usa ang ni-claim nga siya na ang anak sa Dios. Ang nangilog nga siya tigpataliwala sa Dios o sa tao. Wala pa. O never ka na mahitabo. Klaro nga ang sumusunod sa kang San Pedro muangkon gayod nga siya lamang usa ka sulugoon. Gani ang iyang titulo, Sulugoon sa mga sulugoon. Servos servorum Dei. Sulugoon sa mga sulugoon sa Dios. Kanao sa kadakong pag-ila nga itudlo ka nato, sukat pa sa sinugdanan, sa atong tinuhuan, nga si Jesucristo ragyod mao ang dalan. O wala na ilain. O di na to ang ituhuan ng mangangkon o mangilog sa posisyon o lingkuranan sa atong Ginoo sa pagkahimong manluluwas. Mao gani, kung doon na pa'y labaw pa og angay nga atong pangitaon sa atong kinabuhi, walay lain kung dili ang atong Ginoong Hesus. Kay kung kita makigiusa kaniya, kay kung kita makigambit sa iyang kinabuhi, sharing the life of Jesus,
kung kita mo salmot sa iyang misyon og taha sa pangluwas, when we share the tasks of redemption, Redeemer ba atong Ginoo? Mabita na nga, sharing in the life and mission of Jesus, of God, our Lord Jesus. Maman na itong mission. Huwag mo pa ni mission sa simbahan. Pinaagi sa mga buhat sa gugma, katarong o kaluoy, dili ba ka kita niya dadon sa ingisaad o giandam nga balay sa akong amahan. Moni hagit alang kanato, hagit karon. Dili ba ngay usab nga ang atong Ginoong Hesus pangitaon o pamation diha sa balaang kasulatan o sa Biblia. Si St. Jerome nagkanayon nga ignorance of the Bible or Scripture is ignorance of Christ. Nya kay dadon man niya tani dito, nyawa siya kailan nato, apot ta kailan niya. Nagpabiling yun na mahinungdanon. Kung buta masayod sa tuyo sa Dios sa kanato, dili nato kalimtan. Basahon, pamation ang Dios diha sa balaang kasulatan. Dili ba di ay angay usab nga makighiusa kita kaniya. Sama nining ato karon gihimo diha sa pagsimba, labi na pagsalmot sa santos nga Eucharistia, padayonon ta kini. Kay mao man ni iyang gitukod o gibilin. Nga atong salmutan, ug niingon siya, buhata kini sa akong handumanan. Dili ba angay usab nga pagpadayon kita diha sa paghigugma kaniya, pinaagi sa atong isigkatao. Ang atong isigkatao mo irabay dagway pod sa atong Ginoong Hesus. Unya, kung buhaton nato kini, dili ba diay kita angay nga iyahang ablihan sa pultahan o padayunon niya ng balay sa atong amahan. Mangutana pagyud ta, kung si Jesus ang dalan, ang mga pamaagi ba o dalan nga atong gisubay karon, mga lakang nga atong gihimo karon sa atong kinabuhi, mulahos ba kini ngadto kang Jesus? Kaya sa'y malinglata, daghang mga maayong lakang pamaagi, ingon ni ana, pero sa kaulahian, magdala dahil nato ngadtos pagkahisalaag o pagkalaglag. Kung si Jesus ang kamaturan, nagpadayon ba kita sa pagsunod, sa pagtuo, nato, nga atong namatan, sa paghigugma ni ini, kaysa mutipasta sa laing daan. Kinadaghanan ra baron daghan lagi kayong nagtudlo og laing Dios. Kasagaran na ba sa mga batanon, mao'y ilang nangasakmit. Kinahanglan og fact-checking. Kay daghang bakak o daghang mga pagpangdaot. Dili man ikalimod ang simbang Katoliko sa Kristohanon lang hugpong mao'y pinaka tulisok o gitabangan og daot nga tinuhuan. Left and right. Daghang mga anti-Catholics, rabid anti-Catholics. Mabitaw na usahay kaniadto nga dili pa mantigo mo fact-check ang mga tao. Sa kadaghan nga nang gawa sa YouTube, sa kadaghan nga mga pasangil o mga
Panudlo ba nga bakak? Gani, we are vindicated nga daghan po kaayong mga bagiitan nga dili katoliko, na wala man gani sila gisangyawan, wala man gani sila gikabig, pero sa ilang pagsunod sa kasaysayan o pagpangita sa kamatuoran, diri man lagi sila nahiadto sa atong tinuhuan. O sila, nahimo na sama kang San Pablo, nahimo na sila nga mismo mao'y promoter, not just promoter, nag-convert pug daghan balik sa ato ang tinuhuan. Kung pamilyar mo kaayo, yan ang ato sa EWTN, Eternal World Television Network, kanang Journey Home diha, kanang si Marcos Kuroday, dili na katoliko, protestante na mismo nga convert. Kadumdum ni Scott Hahn, Scott and Kimberly Hahn. Tanaw ra gyud ninyo sa YouTube. Kaniadto grabe kay mga atake sa atua. Karon why become Catholic? Daghan kayo bisan mga batan-on na sila mga blog, na sila mga websites nga nagsaysay lang mahitungod sa ilang conversion to Catholicism. Some of them are telling nga in the beginning kay Protestant mangilang environment nga mo inadak-an kay why Catholic. Nagbasol hinon sila sa mga pastor nga nagtudlo kanilang mga baka. Why are they telling lies? And we know who is the father of lies. Busa karon bisan pagdaghang mga libro o mga kuan nag-atake sa pagtuong Katoliko, you can Google, you can fact check. Now, many of these teachings are lies. Papay-labot ng mga batanon karon nga luoy pod tabangan nato ni kay dili pwedeng akura, dili pwedeng ang mga kaparian ra, dili pwedeng ang atong mga lumilihok ra sa simbahan nga may matubang niini. Well-funded kini nga mga grupo. Ang tuyo lang nila sinugdanan, ilang amiguhon, pakanon, ilahang lingaw-lingawon ang atong mga batanon, slowly nangasakmit na sila. Wala pa'y labot kung tinuod man ang usa nga nasa Davao nga siya mao'y appointed son of God. How come nga napay laing daghan nag-angkon pod nga sila son of God, nga sila si Kristo. Muna nga atong barugan, kining naa sa kasulatan, unsa may naa sa kasulatan. 1 Timoteo 2, 4 nga to 6. Muning giingon, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo. Nya pasundan man wala tanawa tao nga si Kristo. Tao ra pod. Nga sa ato ang panudlo ug doktrina simbahan, siya tinuod nga tao ug tinuod nga Dios. Kay duha may iyang kinaiya. Divine and human. Pero kanang ila, tao ra. Og this is the heresy nga kaniadto pa, offshoot man is Arianism. Nga kaniadto pa ni nang gawas. Og isulbad naman ni kaniadto pa. Pero nagbalik mura bag COVID, no ingon ang kuan World Health Organization nga, okay na. Wala COVID. Pero nganong napamay syudad nga ibalik na pod ang face mask, kaysa na i-recurrence. Pero dili na nga na global, dili na pandemic, pero di ba usahay, nabasay mo gawas ang dengue, pero dugay naman ang nasolusyonan ng dengue. Nagapoy polio, dugay naman ang solusyonan ng polio. Mugawas ng
tuberculosis, dugay naman. Curable naman na siya. Pero nga nung naapa, mag-recur. Morning, mga Unitarian nga, mga tinuhuan. Akong padayonon, gitugyan niya ang iyang kaugalingon nga sa ato pa si Jesus, aron paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang tao sa gitagal nga panahon. O kana pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesus. Dili ta mo tuo kang bisan kinsa nga muangkon nga sila mauna ang Kristo, mauna ang bagong appointed nga anak sa Dios. Katapusan, kung si Jesus ang kinabuhi, ato bang kinabuhi, apil atong taras, batasan, kinaiya o gawi, nagpadayag nga kita iya ni Kristo. Nga kita usab mahimong dalan sa uban nga sila mahiduol ug makaila kang Kristo. Kay nga naman, diya sa atong bunyag, we become adopted children of God, sons and daughters of God, igsuon sa atong Ginoong Hesus, gani, laing Kristo, alter Christus, another Christ. Mao ni ang tinuod, ingon sa atong Ginoong Hesus, ako ang dalan, kamaturan o kinabuhi, walay makaadto sa amahan, kung dili moagi kanako. Hinaut pa, Amen. Palihog, manindog,